Mayong adlaw igsoon, aniya na sabta sa laing higayon sa pagpaminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios. I am Sister Lisa. O kung aduna kamoy Biblia, atong pagbabasahon ang Santiago 1:12. Ang Ginoo nagaingon nga bulahan ang tawo nga mubarog taliwala sa mga pagtintal, kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Praise God, mag-aampo tayo soon. Dalaygon ka, Lord God, yung matahong nga kabuntagon, Lord. Salamat, Lord God, sa mga pulong nga imong gipahatod ka na mo, Lord. Tuguti nga ikaw magadihog, magagiya sa matagos sa ka na mo, magapanalangin, Lord. Wala may igong mahimot kung wala ka sa among kinabuhi, busa kinikanan, among ginasalig, di sa imong buhi nga pangalan. In Jesus' name, Amen. Praise God, ug ako kamong pagadad kung igsoon sa tema nga nagaingon, mula hutay taliwala sa mga pagsulay. Praise God. Igsoon, in times nga naata sa kaharuhay, we often said that, Lord, mupadayon jud ko, mulahutay jud ko sa pagpangalagad diha kanimo. Mudaog ko taliwala sa mga kalisdanan. Dili jud ko mubiya nimo, Lord. Dali ra ta kaayo nga makasulti nga na igsoon sa panahon nga okay pa ang atong mga sitwasyon nga anaa sa atong kinabuhi. Kanang maantos pa nato ang mga pagsulay o pag medyo hapsay pa ang dagan sa atong kinabuhi. Pero what if sa panahon igsoon nga bugat na ang mga problema nga abot nato, bugat ng mga testings, mga pagsulay. Sa panahon nga puno na ka, sa panahon nga muhotdan na ka og pasensya. Sa panahon nga wala nay mokampi kanimo igsoon, ug sa panahon nga tanaw nimo sa tanang espeto sa imong kinabuhi. Adunay mga pagsulay, adunay mga pagtintal, adunay mga kabugaton. Dira na igsoon. Dira na masulayan. Dira na makita kung ang atong gipangsaad sa Ginoo hantod istorya ra ba or tinud-anay nga nagagikan sa imong kasing-kasing. Dira na matistingan igsoon kung ang tanan nimong nadungog nga pulong sa atong buhi nga Dios nilapos ra ba sa imong dunggan or imong gikinabuhi. Praise God, ang atong buhi nga Dios nagaingon sa Santiago 1:12 nga bulahan ang tao nga mulahutay taliwala sa mga pagtintal, kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi. Adunay ganti igsoon ang mulahutay taliwala sa mga pagsulay. Usa mga igsoon, hinaot na taliwala sa mga pagsulay, ikaw magapadayon o mulahutay ka sa pagpangalagad diha sa atong buhi nga Dios. Dili man lalim ang atong giagian igsoon, pero na ang atong buhi nga Dios. Ubanan ug giyahan kaniya sa mataglakang sa imong kinabuhi. Dako ang plano sa atong buhi nga Dios diri sa atong kinabuhi. Matud pa sa iyang pulong diha sa Jeremiah 29:11. Dili man nato masabtan igsoon karon, gubot man ang atong mga sitwasyon nga atong naagian. Puro man ta naa sa kalisdanan igsoon, pero our God is great. Dako ang atong buhi nga Dios, dako ang iyang mga plano kanato. Praise God, atong pagadaygon ang atong buhi nga Dios. Praise the Lord, hallelujah. Ang Ginoo ang labing nasayod sa tanan igsoon. Ang Mateo 11:28 niingon nga atong isalig ang tanan natong kabugaton diha sa atong buhi nga Dios, kay siya maghatag kanatong kapahulayan igsoon. Mao nang sa tanan natong nagian igsoon, sa tanan natong sitwasyon, atong kanunay hunahunahon nga atong saligan ang atong buhi nga Dios, kay luyo sa mga pagtinta, luyo sa mga pagsulay igsoon, adunay mga panalangin, adunay kapahulayan nga gikan sa atong buhi nga Dios. Ang ato lamang himuon igsoon is ang pagsalig ngadto sa atong dako nga buhi nga Dios, kay ang tanan pagauyunan igsoon. Ang ato lang buhaton is mulahutay lang ta taliwala sa atong mga pagsulay. Praise the Lord, hallelujah. Hinaot nga na bless ang matagusa kanato sa pulong sa atong buhi nga Dios nga gipahatod karong kabuntagon ug mag-aamputas aron sa pagtapos. Praise the Lord, hallelujah. Dalaygon ka, Lord Jesus Christ, sa makausapan ning matakong nga kabuntagon, Lord. Salamat sa pulong nga imong gihatag kanamo, Lord God. Salamat nga ikaw kanunay naka-encourage kanamo, Lord, nga mulahutay kami, Lord, taliwala sa among mga pagsulay. Hallelujah. Praise God, ako ka nga buhi nga Dios sa among kinabuhi. Usa kining tanan, Lord, among ginasalig diha sa imong buhi nga pangalan in Jesus name.